Giklaro sa Davao City LGU nga walay impormasyon nga nagkumpirma sa supply sa lana nga moabot sa syudad gikan sa nasod Brunei. Sa pahayag ni Davao City Information Office Head nga si Harvey Lanticse niadtong Marso 22 ning tuiga, walay gihisgutan ang lokal nga kagamhanan sa Davao City ug nasod Brunei kabahin sa potensyal nga oil supply. Kini human nagtrending ang mga post sa social media kalabot sa giingong pag-abot sa oil tanker sa syudad ug adunay caption nga salamat Brunei. Ilado ang Brunei sa dunay dakong oil reserve ilabi na sa petrolyo ug natural gas. Gani usasab kini sa ginalantaw nga kakuhaan og supply sa lana sa Pilipinas. Sa karon padayon ng monitoring sa Davao City LGU kalabot sa presyo sa lana sa mga gasolinahan sa dakbayan aron mapakgang ang hoarding ug overpricing. Kung asa gimanduan na ang Business Bureau nga magpahigayon og regular inspection sa maong mga gas stations. Siko pang usa ka school principal sa gipahigayong buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency, Conpedeya ug Kapulisan sa Purok 3, San Jose, Barangay Poblasyon, Tagbina, Surigao del Sur, niadtong Marso 20 sa kasamtangang tuig. Naaresto ang usa ka 45 anyos nga lalaki nga nasayrang usa ka District 1 school supervisor sa Tagbina na kumpiskato sa operasyon ang duha ka pakete sa shabu nga mobalor sa kapin 6,000 pesos. Kwarta ug uban pang personal nga gamit. Gipasabot sa mga otoridad ang dakong risgo sa usa ka individual nga naghupot og taas nga posisyon sa sektor sa edukasyon nga nalambigit sa iligal nga binuhatan. Hinuon sa kasamtangan anaa na sa kustodiya sa kapulisan ang dinakpan ug mag-atubang kini og kasong paglapas sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Janessa Felix para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.